sa kaawit. Maayo nga lang kaniyong tanan ng mga suking kay paminaw. Ilabi na gyud sa mga artista nga makatag og kinabuhi, niini nga akong kaagi. Ako si Shari. Apan sa dili pa nag-usulan sa pagsaysay niini nga akong kaagi, kalihog pagtugtog sa awit kinapuluhan. Sana'y wala nang wakas. Ano pa na siyang kaagi ka doon? Bakining sa kababae nga nagtuyo sa Basak, Sambuan, Cebu. Ang ato matatampo, nagdasangan nga Shari. Hay, bayaan mo. Maura yun na imong i-intrigo na kong kwarta. Sure ka nga paigo ni sa imong mga anak. Saan man mo lang, nga maoro may nagkayas ko kita. Eh, bahaw ka yun. Nagbayad ko nakuha ko pagpadaka. Ma, pa. Ayaw na lang gud mo pag-away. Labo mo sa tay sobrang sudan paghahapon. Ato lang gud ipuno. Nay, mga anak, na pasensya na mo nga. Dili gud mo na mo matagag saktong support ang papa nimo. Sa taon man gud, way usa na mo nga nakahuman gud sa pagtuon. Maura yun di kaya na mo. Maayo ka balaka. Isaan ako ninyo nga, muhuman gyud ko sa kong pagtuon. Para puhon kung makahuman ako, unya makita na kong nindot nga trabaho, dili na maghago si Papa sa pagpangisda. Og ikaw pud ma, dili na ka manahi. Salamat, Siyari. Hinaot pa unta nga matuman nimo ang imong pangandoy, anak. Shari, naarabay-bay rin ng gabi sa lungsod. Adto ta ha? Laday, uy. Tigali og dali ko subtan nila mama mula agrong gabi eh. Ay, suway lang good. Basin pa di ay. Sige. Suwayan ako. Ma, pa. Mananghid unta ko ninyo kung okay ra. So ba na? Manglaagon ta mi ni Rowena sa Pikas Barrio pa kay fiesta man. Uy, usa mo rasa mo uli na. Mga alas 10 pa, mauli na ko. Ano sige, basta siguro alang yun ha, nga alas 10 na nakarin sa ato. Maayo gani day kay gisugtan kasi mong papa ug mama nga mulaan. Maula gid ay oy. Nalipay kay ko. First time pwede na ko mula agog ingon ani day ay. Wala ba gid ko kasuway ni baili-baili. Karon day makasuway na gid ka. Lingaw kay ning baili oy. Kinay uban baya makikparis nimo. Labi na kun love song na mo itira. Ha? Oh, shock man ka. Madlo ka day. Suway lang lagi. Day. Day, ninduta tan-awon o. Nagsugod na og paris-paris ang uban. Ay, naalong sa untay mo kuha na ako ron, oy. Ako day. Mutanaw lang ko ani mga nagparis-paris din. No ba? Ako ganahan ko doon ako'y Paris. Uy. Hi. Ah, Pwede maging-pares naman. ako. Ako? May lain pa ba? Ah, day, sige na, sagot na, uy. Dili man ako. Ikaw ko no. Gwapo ba yan na? Nagwapo kaya. Sige ka, ug di kang Paris niya na. Bahala na ka diya. Oh, ako'y Paris. Sige. Okay. Ala, may pakaday na nakay Paris. Berto. Napay-way pares din niyo. Oh, Kanina lang. Uy, ala, tara. ala. Di arap di ka magtago rin, miss. Pili di kang isayaw. Sure. Salamat ha nga nagpares ka na kong sayaw. Ay, may kaso, uy, nalingaw man sad mi. Oh, wow, lagi ni magtingog ang usa din eh. Day, sure, tingog sad, uy. Ha? Pasensya na mo ha, pero kinahanglan ako pauli sa amo. Nisaad ko sa kong magpapa nga alas 10, tuan ako sabay. Mo ba? Ihatod na lang muna mo sa inyo, miss. Yun sa ganito yung pangani mo. Sorry. Pero ayaw na namin ihatod kay tingali magkasabaan ko kung na makita na ko dito sa amo nga nakoy kuyo. Bitaw. Sunod na lang, boys, ha? Pasensya na. Okay naman sad mi. Kay sayo pa man sad. Pag-amping in taon mo win ha. Oh, Berto, oy. Reply ba in taon ko ha? Mutis ko ni mo niya. Wala. Ay, sige. Ato na mi. Bye.
Dali na, day. Bye, Char. Kisa may nag-text na ko, guy. Number man ni. Ako replyan, bi. Kinsa ti ay ni. Oh. Wala. Check up naman day ko, uy. Paload sa kustindahan, uy. No. Nanawag noon, eh. Ako to bagon, bi. Hello? Hello? Si Shari ni? Oh, kinsa ni palihok? Nalimot na ka na ako, Shar? Si Daniel bitaw ni? Magkita tabi. Ha? Ni ako ron dapit sa inyo. Please, Shar. Unsa? Unsa? At time pa, huwat ako tax ha. Dili na din magkita dapit sa amo kitingaling magkasabaan ko sa kong mama magpapa. Sige, Shar. Magwat ko, ha? Bye. Bye. Unsa may result sa auto kaning tawahan na, oy? Ikalit pa lang ni siya. Mamulbos ako kamay, bi. Aron, dili ko hamos tan-aon. Human mo paluod ko sa tindahan. Og ako na dayon siyang taksan kung asa mi dapit magkita. Salamat ha nga nakikita gid ako. Daniel, ti imong pangano? Oh, sure. Unsa rin hinungdan nga nakikita ka na ko ron. Og diin ka man kuha sa akong number. Nangayo ko sa number ni Bayberto, sa number ni Wina. Unya, dito kong Wina nangayo sa imong number. Mao ba? Sure. Manguyab unta ko nimo kung okay ra. Ha? Naibaw kong presko ra kay ko. Presko ra kay kong paminahon pero sa dihang nakaparis nagsayaw siya. Di na gyud nako malimtan ang imong naon. Kung unsa ka kahinhin makadaglihok, di ko halos makatog. Sukad lang makita ti ka. Daniel. Wa di kay uyab? Wa sure eh. Promise pa. Ang tinuod, Daniel. Ganahan ko nimo, pero dili pa ko sugdan nga maguyab-uyab. Kinahanglan nga tiwason una na ko ang akong pagtuon. Shar, isaad ako nimo. Dili ko mahimong babag sa kung unsa may imong mga pangandoy. O kung gusto ka, kausa lang sa usa ka semana, muanhi ko sa inyo. Aron dili mahibong imong mga magpapa. Sige. Sige. Buti mong ipasabot. Kita na. Oh, yes! Nalipay kay ko, Shar. Isaan ako. Mahalon o panggaon tagit ka. Dili ka magmahay. Mahal ti ka, Shar. Mahal usab ti ka, Daniel. Siyari, graduate naman dyan ka sa high school. Unya, ni saad masitiya ni mo, igsuon si imong papa, katong tuamay po sa siyudad, nga siya ay bahala sa imong pagtuon sa kolehiyo. Unya, unsa man, sa hunahuna mo. Ato ko mo puyo dito, ma? Oo, ang man sadug magsigig kag pauli din sa ato sa sambuan. Oh, good. Nak, ayaw balibali si tiya ni mo, ha? Anugon kayo? Agwantahan lang sagod nga malayo ka din sa ato. Maana daon niya ka, tuwa na ka dito. May masad ka mo pa ulit sa ato kung white klase ba? Pa? Muadto ka sa Cebu? O, Dad. Unya, namilap ka. Ang malayo naman ko nimo, Pi. Okay na tayo nimo nga malayo ko nimo. Char, gusto man ti kang pugnan pero dili na ko kayang hikawan ti ka sa imong mga pangandoy. Mahal ti ka. Ug aya na kung muagwat ta. Bisag unsa ba nakadugay, huwaton ti ka pagbalik din sa ato. Daniel,
Daniel, bahal po kayo, tika. Tawat na bayagin ko, ha? Hay nak, salamat in taon sa Ginoo nga nakahuman kagud sa imong pagtuon. Nalipay kayo minak. Ingon man sa ko anak, lipay kay ko. Di masapot ang kalipay kong gibati karon. Basta, mapasalamaton ko sa kong isuon. Ug sa Ginoo, nga naanagi ko'y anak nga usa ka maestra. Salamat sa ninyo, Mapa. Kining tanan akong paningkamot alang ni ninyo. Isaad ko, dili tagin mo pasagdan nga akong mga manghod. Ay, Salamat, anak. salamat nak. Ma, pa, Hmm. doon na unta ko isulti ninyo. Usa ba na, anak? Pa, doon ako ipalaila ninyo. Hinaot pa unta nga, dili mo masuko na ako. Ha? Daniel, hali isuot sa... Mayong adlaw, sir. Mayong adlaw sa di mo. Pa, si Daniel akong uyab. Sorry kung ako nagitago ninyo. Sawa pa ko nilarga para Cebu. Uyab naming Daniel pa, ma. Oh, unsa ko di ay. Dugay na di ay mo. Oo, ma'am. Pero ayaw ka bala ka, ma'am. Bisag kanus wa pa ko kahilabot sa pagkababae ni Shari. Sir, ma'am, tungod kay dako kay kong respeto sa iyong pagkababae. Usa ba, mahal yun ni mo ang akong anak? Mahal ko si Shari, sir. Mahal kayo. Hinungdan nga wa ko musupak niya nga adto siya mo puyo sa Cebu aron makahuman sa iyang pagtuon. Bisan unsa ka mingaw, pero andam kong nagpaabot sa iyong pagbalik. Ay, anak Shari. Wa milaing kiampo si papa nimo kundili magmalipayon ka. Kung gusto na kang mupahimutan, dili ka na mo pugnan. Ma, nagsabot naming daan ni Daniel, ana. Nga dili pa ko ready. Doon na pa ko'y obligasyon ninyo nga akong pamilya, ma. Og dawat ni Daniel nga, mas i-priority mo na ako kaysa niya. Inganan ako kamahal si Shari, ma'am. Andam kong musabot ug magpaabot. Ay, salamat, Daniel. Ug salamat pod nimo anak. Dako kay kong pasalamat sa akong iyaan, nga iyagi kong napahuman sa akong pagtuon. Nadawat ko sa akong gi-applyan nga magtutudlo sa usa ka public school sa syudad. Ug agi pagbawas sa akong mga ginikanan, ako na ko'y nipa-eskwela sa akong mga manghod. Sa pagkakaron, kasado nami si Daniel ug may usa ka anak. Ug wa gyud ko magmahay kay buotan si Daniel, kugihan ug labaw sa tanan. Pinangga kaayo mi niya ug ang akong mga ginikanan. Tinhinalang ko to, daghang salamat RMN. Mayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning maong tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi ng kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artistang maghatag kinabuhi ning akong suliran. Tawgalan ko niya sa pangan nga May, hingkod ang pangidaron, minyo og may usa ka anak. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sila tabo sa akong kaminyoon o sa unang babae nga napaangkan sa kumbana. Aron iyong hisabtan, sugdon ko sa una, sa dihang nagkaila pa kami. Ingon ni ini ang mga panghitabo. Kisa na imong gika-text di agaw, oy, kabisi ba nimo diha? Ay, dili mo gud ka-text good. Nag-Facebook man gud ko. Ingnan bitaw ti kang buhatan ti kang FB account. Dili masag ka. Aron, may kalingawan sa bunta ka samtang wa kay trabaho. Da, di ko ka mauana, oy. Tudloan gani ti ka. Buhatan ti kang FB account ha. Hunya, kumusta naman imong FB account? Daga na ka og friends? Da, wa ko'y abli-abli, oy. Hala na unsa naman ni siya, uy. Subay na tog open bi. Aron makasugod na ka og post-post. Malingaw lagi kagaw promise. Ikay open diha, oy. Di ko ka mao. Hey, kato na kong gitudlo ko nimo. Ari bi, tudloan ti kag usab. Uy, taghan na mo din nag-request ni mo friends, oh. Hey, pa-accept ko ni ha? Uy, uy, kaya naman kailaran ako, ha? Uy, hala, di mo nag-Amerikano ay. Benjan Cole. I-accept na ko? Uy, ayaw, ha? Ayaw, yun. Mabuang tatlong bagjag in English diha. Oh, i-delete na to ning yung request kung dili ka ganahan.
Gaw, di ba nga gidilit naman to ni mong friend request atong katanganing pangahan nga Amerikano katubang Benjan Cole? Oh, okay nga naman di ay. Nagsige man siya balik-balik og request na ako, eh. Mao ba? I-accept na lang na, uy. Suwahi lang, good. Ibog yung tingali na ni mo kay... Sige, magbalik-balik og request ni mo. Nana, sige, ako i-accept. Ay, kumusta na ka na akong Facebook, ay? Husto yun sa agaw na. Makalingaw yun tuod ning mag-Facebook ta. Oh, hala. Na-message na ako si Benjan Cole. Taga-asa daay ka. Ni, Bisaya din siya. Wa pa ni mo gi-accept kay nagtuo kang Amerikano? Gani, among yung tawhana, uy. Ni alam sa di siya magpuyod doon sa tindahan ni auntie nga itong gitrabahoan. Mao ba di ay? Diyang ako siya gisortihan sa pangahan sa tindahan ni auntie. Ingon siya, magpalitan man kuno siya panag sa dinhi. Pero, wa man kuno siya makakita na ako. Basin atik-atik ra ng iya. Unya, gisigihan na di kag stalk anak niya. Stalk ba, uy? Gisunod-sunuran good. Sige na siyang kakita tingali ni mo dinhi sa tindahan. O gisundan ka pa hangtod sa Facebook. Mao ba? Hala, nangayo na ba siyang number na ako, day? Yung ako na siyang itagaan. Magsige na may panawag na ako, eh. Ganahan sab ka. Okay na sad baya siya. Unya, nanguyab na sad siya na ako. Oh, kung ganahan ka, sulta. Niala kita din manuroy dyan. Kay uyab naman ta. Di ba? Pero hindi pa ta magbuhat, ani, uy. Wa pa man ta makasal. Di mo na uso ron. Ang uso ron, mag-live-in una. Hindi ko ano, uy. Kasabang ko lang papag mama. O ka na, kung magpasakop ta. Benjan, May... Oh, may... Palihog ka. Itugyan akong imong pagkababae. Please, sige, May. pwede ko dyan. ah, Hindi pwede pa. sige. O, sige. Hindi ka. Hindi ka. Mugi ko mong kuron ba? Nahadlo ko sa gibahat sa akong uyab. Nga kung dili ko na nako ihatan niyang akong pagkababae, magpakamatay siya. Maong nahatag yun ako niya ang akong kaputli. Apan okay na lang sa ko, kay in love man sa ko niya. Nag-ipon mi. Og dang tanong ko sa katuig kapin sa mo relasyon, may gikumpisal siya nako. Unya, Ang tinuod bitaw, May. May kaipon ko kaniadto. unsa? Og may anak na, May. Giila na day ko di mo dyan? Gibuhat lang nina ko. Kaya basig dili ko di mo sugton, be. Saon na lang. Kung tukaan natin kasi tinuod. Di ako ni mo sugton. Pero sa pagkatinuod lang, huwag ko'y planong itago di mo hangtod sa hangtod. Maong panahon na kasultihan ti kas matuod. Kinsa? Kinsa among babae? Kinsa? Siya si Aida. Usa ka Muslim. Muslim? Paminaw. Ingon ini nga mong sugilanon. Unsa? Minigo si Benjan? Oh, dili gyud minyo nga kasado. Uyab na ko niya nga nikuyog sa ila og iya na pangmablusan. Apa sa diha nga pita kini mga anak. Gikuha ko siya mong ginikanan nga Muslim. Kay kuno, tungod sa kapobre nilang Benjan. Mao ba? Naluoy na malanggan hinuon ko niya. Kay nagilak man siya nagsaysay na ko sa tanan. Kay wa ko na siya makakita sa ilang anak sukad. Unsa kano kun pangitaon ko ang mga babae sa Facebook kaw? Unsa? Unsa mo mo kami? Aida, murag mo ni nga Aida nga Muslim ang kaning ka-live-in ni Benjan. Mo ni na nga diya sa picture nga ipakita ni Benjan ako. Ako suway sa pag-message. John,
May sulti ko nimo ba? Unsa ka na? Kuan, gipahitan ako katong kanhin mong kapuyo sa Facebook. Unsa? Nganong gipangita man nimo? Naluoy manggod ko nimo god nga wa ka makakita sa inyong anak. Siya gyud ka to? Oo, kay nagkasultihan naman me. Oo niya. Oo, sa may pong. Masuko man doon. Og nangayo siya suportas bata nako. Ano lagi ka? Ano gimisit pa mo gyud nimo eh? Nakikigala na manggod unta ko. Ala ni mo sa imong anak pa. Ni unsa di siya? Ingon siya. Nga kundi ko na tamuhata og sustento sa iyong anak. Bomba na ko ni katapat nimo sa imong pamilya. Unsa? Oh, mahal sobra sa kong sweldo. Ikaw na bahalan. Mubahin na, ha? Ikaw na padalaan lang sa among anak ni Aida. Tuod ay ba? Nasuko na ba to siya sa last sa mong chat? Kaya nga ko ng 500 day atong ipadani ha? Unsa? Pila mo na yung gusto? Nagamay naman ako sweldo. Di na to pwedeng padakan. Nadog manggod ko. O bahala ka niya, eh. Kinigdas budget na to. O ikaw nangita na niya. Ibis nga, nagmalinaw na ta. Nasamok na ta ang imong gibuhat. Diyan. Nakasala kami karon ug may maabot na kaming anak sa kumbana. Apan padayon ang among panaglali sa kanhiyang kalivin, bahay sa sustento silang anak. Ug limbag ulang, nabalaka ko, kay di rin siya mudawat sa mga ihatag nga ginagmay, o gibaharan mi niyang sa mukon. Ang ako mga pangutana mo kining sunod, unang pangutana, may unang ka-live-in ang akong bana nga usa ka Muslim ug may anak sila. Gusto ba ngayang tawgo ng akong bana nga iya sa mga kunong bana? Ex-wife ba'y tawag niya? Kay ako magkaroon ang bago? Ikadawang pangutana, sa mukon ko nami sa unang ka-live-in sa kumbana. May katungod pa ba day siya nga kasado naman mi karon sa akong bana? Unsang kasuwang ako i-file sa babae kung sa mukod yun mi niya? Ikatulong pangutana, kami ang kasado sa kumbana. Kung magsamok-samok siya namo, matawag ba siyang kabit? May katungod ba siyang mubalik sa kumbana tungod kay may anak sila? O ang ilang anak, matawag ba nga anak sa gawas kay dili man sila kasado? Ikaapat o katapusan, ang bahay silang anak. May katungod bang musuporta ang akong bana sa ilang anak kadili man sila kasado? Di man gud mo dawat og gamay nga sustento ang inahan sa bata. Nasayop ka ako sa akong gibuhat nga pag-search niya sa Facebook kay nagubot mi. Palihog tabagig tambagi ko. Kini ang akong suliran, May. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw mag-uban ta kuyog ta tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako usa ka medical doctor. Kami sa ako ang partner mo'y mohatag ninyo og tambag og tubag sa inyong mga pangutana og problema na may punto medical, Punto legal, emosyonal, personal o problema sa mga ginadiling drugas. muna ay na mo pagdugay ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writer's page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta ato ang mga sukintig paminaw, ang ato ang mga trabahante sa gobyerno, labaw na gyud din ha sa Oroqueta City Engineering Office Admin Department nimo, Madam Alan. Hello. And happy to see you last Chinese New Year di ay. Okay sa mga i-greet nimo today, partner. Yeah, there was one time I went to Zamboanga City, partner. Nag-appeal ko sa team sa Munyuro dito sa mga Coast Guard. To my surprise, ang driver sa ilang commanding officer, kapilido na ko. Pero I cannot exactly remember siyang first name. So anyway, ato sa akong parente, kapilido ako, Obra, no? Sa Zamboanga City, mayong pagpaminaw. Okay. Kinsa ato ang letter sender? Ang atong letter sender, si May, taga Zamboanga City. Okay. ¿Cómo está usted? Alright, mga Chabacano ng Zamboanga City pa niyo, no? Punto legal kining iyang problema ni May, no? Naila-ila ni May kini si Berjan Cool sa Facebook.
wala unta niya i-accept kay nagtuo siyang Amerikano. Apan nagsigi og paad maong iyang gi-accept. Bisaya man dihay og nagkasuod sila og nagkauyab. Nag-live-in. Tuig sa ilang relasyon, sila ang nagkauyab. Rather tuig sila na may gikumpisal si Berjan kang may kapuyo kini kaniadto nga usa ka Muslim nga gihinganlan og Aida. Ipangita ni May sa Facebook si Aida og dihang iyang nakitan iya ning message nangayo noon ni og sustento sa ilang anak ni Benjan. Dili ra ba mudawat og gamay ang ihatag. Wow. Nagbayad kini nga magsamok-samok nila. Makaso na sila karon ni Benjan og may umaabot Benjan og may umaabot na silang anak. So mo Okay. na nabati na to sa drama partner. So unang pangutana. May unang kalibin ang akong bana nga usa ka Muslim ug may anak sila. Gusto ba niya tawgon ang iyang bana nga iyang sabkunong bana? Ex-wife by tawag niya kay ako man karon ang bag-o. Ha? Unang ka-live-in ang iyahang bana nga usa ka Muslim ug of course, no, ang iyahang live-in man kani so dili sila asawa. Lahi mao yan ang live-in ha, lahi biya ng kasado. No? Common law Partner ra na nimo ang imuhang ka-live-in. Ang imuhang naminyuan mo na imuhang, asawa. di ba? Asawa, no? Now, ang pangutana mo gana kung mo na ha kung live-in gani dan dili gid sila asawa. So dili gid niya saktong iyang tawgon nga bana, no? Kay di po siya pwede mahimong ex-wife kay di man sila minyo. Dili sila minyo. No? Former partner, iyang ex-girlfriend, ex-live-in partner. Dili gid pwede bana. Ang uban man gud ba malibog usahay kay ilang tawag na magud kay abi gapuyo ba nag-asawa na sila. Dili man na ingon anak gud. Kaduha niyang pangutana, partner. Samukon kuno sa unang kalibin sa akong bana. May katungod ba di ay siya nga kasado naman mi karon sa akong bana. Unsang kasuha ang akong i-file sa babae kung samukon gyud mi niya. Well, depende kung sa pud ang iyahang buhaton. Pwede ta mo kiya siguro grave threats, pwede unjust vexation, kung magsige gyud siya samok, then pwede ta makakuha og restraining order, no? Batok niya nga di na siya kaduol, di siya ka-text, di siya katawag, di siya kahulga ninyo. It actually depends kung unsa iyahang buhaton. But bottom line is naagid mo ihabol kung panalitan magsige siya samok ninyo. Labaw na nga kay minyo man mo. No? Sa imuhang bana, di man siya pwede mo samok. Makasamok lang siya siguro kung mangayo siya sustento Sa ilang anak. sa ilahang bata. Kana siguro. Hasul lang gina ng mga ingon anak. Oy, di man gud na mag-uban di ka move on, oy. Move on din pag may time, mga my dear. Alright, so ikatulong pagutana. Kami ang kasado sa akong bana. Kung magsamok-samok siya namo, matawag ba siyang kabit? May katungod pa ba siyang mubalik sa akong bana tungod kay may anak sila? Ug ang ilang anak matawag ba nga anak sa gawas kay dili man sila kasado? Yes, number 1. Kamo magsamok-samok siya, matawag ba siyang kabit? Dili. Kay kung ang kanang kabit, ang maingon kag kabit, kuan man na siya, karelasyon sa imuhang bana, sulod sa inyuhang kaminyoon. Kana siya, nahimo man na siyang partner or live-in partner sa imong bana, sawa pa mo makasal. Unya, gabuwag man gyud ka sila klaro. Wa naman gyud ka sila relasyon karon, so ex ra gyud siya, ex live-in partner ra gyud na siya. Di gyud na siyang matawag nga kabit unless gawas kung naguyab na po siya. wa lang nga kabaw, nag-uyab sila, cabs gyud na siya. I hope not, no? Naabasay katungod nga mobalik siyang sa imuhang bana kay abi na sila anak. Dili man na ingon anak kay ang pag magbuot anak nga musud og relasyon ang imo mang bana. No, di man na niya pwede ipamugos iyang kaugalingon ngadto sa imuhang bana abi kay naa sila'y anak. And yes, ang tawag sa usa ka bata nga na anak outside of marriage or outside of wedlock or sa kanang dili kasado is anak sa gawas or in legal terms illegitimate child. Alright. Okay? So, Na pa siya katapusan, no? Pangutana partner, yang ikaupat nga pangutana kabahin sa ilang anak. Bahin silang anak, may katungod ba nga musuporta ang akong bana sa ilang anak nga dili man sila kasado? Di man kun mudawat og gamay nga sustento ang inahan sa bata. Nasayop ka ako sa akong gibuhat sa pag-research niya
or rather pag-search niya sa Facebook kay nagubot ni murag mo to hinungdan parte kay nahibaw Ikaw man sad god, imo magunguting kayon god ang kaniadto awan mo nan hinuon na. Mas may gyud unta nang di na lang gyud nato hilabtan gyud unta ng mga past ba mo na ni ron. But anyway, ang kana man kung paghatag og sustento, di man gud na ingon nga ang magbuot ana ang gihatagan. It has to be a two-way process between and balance, no? Between pila ang gikinahanglan sa bata only kay di man sila minyo. Og pila po'y kapasidad sa maghatag. So dili pwede nga kaabi feeling nimo gamay ra, dili ka mo dawat. Nya, kung what if mo ora gid pud di ay mo'y angay, no? The best ana is you can go to court para masettle mo and ang court will be the one to fix the monthly support para dili na mo niya samok-samukon. No? Alright. Okay, mga sugintig paminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa to ang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak Araman. Daghang salamat. Ug mayong adlaw.